Lang, napakikibuhat. Di na. Napakikibuhat trabaho. Nagdali pa. Napakikibuhat trabaho na. Nya na, naman na ko di aron. Nice. Mumsa ka animal, uy. Girag silpon. Atuwatan ng trabaho. Pareta duwa ka trabaho, di ta katawang balay. Oh my God! Uni ko favorite video. Kani, favorite. Oh, pagkalabli, bagyo. Oh shit. Here we go again. Kani? Gago! Ang galing, ang galing. Kani, may dapat i-content nila, permi. Gago! Nahan kay ko, ani. Dayo na, giday. Palo, kita ka. Oh my God! No, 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 no.